Laing pagpamusil na sab ang nahitabo sa Taguluan, Misamis Oriental karong bulan sa Enero, kung asa usa ka 35 anyos ang biktima nga swerteng nakalingkawas sa maong panghitabo. Proten gimando ang hinanaling kasulbaran sa maong mga kaso. Ani ang report. Angol og swerteng nakalingkawas kining 35 anyos ka biktima sa pagpamusil sulod sa usa ka panimalay sa Sihayon, Barangay Santa Cruz sa Taguluan, Misamis Oriental. Daling gidala ngadto sa ospital ang biktima ug luwas na sa makuyaw nga kahimtang. Sumala sa kapulisan nga pasado las 2 sa kadlawon adlawng Martes, kalit kuno adunay grupo sa mga lalaki ang nagpalibot sa panimalay nga gitulgan sa biktima uban ang iyang mga higala. Yang ilang gisubay kung kinsa mga lalaki, kalit kuno kini namusil ug nanagan papalayo. Aduna daw kuno'y grupo mga batanon nga ana sa gawas no, sa ilang panimalay nag-attempt og saka sa gate og dito nagpabuto sa ilang armas ngadto sa ilahang kung asa sila nga ilahang direksyon. Padayon ang pagpanubay sa PNP kung unsa ba ang mga posibleng motibo sa krimen. Apan usa sa ilang ginalantaw nga posibleng bangi sa duha ka grupo. Aduna pa kita ginakuha nga mga statement labi na coming from the victim o katong mga kauban niya. Kini na ang ikaduhang insidente sa pagpamusil sa Taguluan karong bulan sa Enero. Hinungdan nga gimando karon sa kadagkuan sa Proten sa Taguluan Police nga sulbaron ang maong mga kaso. Dapat atong matumbok ang katong mga tao nga responsable sa maong mga krimen. Dili na we do not want no nga lahi nga mga individual ang ato ang mapasakaan og kaso. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.